Mga igsoon, mga anak sa Diyos. Sa niaging mga adlaw, nagpadala og hugot nga panawagan alang sa kalinaw ang mga obispo sa Middle East tungod sa nagkadako nga tensyon tali sa Iran o sa United States. Nahadlok ang daghang katawhan nga basin musangpot kini og gubat nga makadaot sa daghan kaadyong mga nasod. Sa usa ka pahayag nga napatik niadtong February 28, si Bishop Paulo Martinelli, Apostolic Vicar sa Southern Arabia nga naglakip sa United Arab Emirates, sa Oman o sa Yemen, nagpadayag siya sa iyang kabalaka bahin sa sitwasyon o nanawagan sa tanang Kristiyano sa maong lugar nga magpabilin nga kalmado ug malinawon. Samtang sa samang higayon, maampingon nga sundon ang tanan nga mga instructions nga gihatag sa ilang sibil nga otoridad. Ang mga leader sa simbahan sa rehiyon nag-auhag sa mga nasod nga pilion gadzud unta ang dalan sa kalinaw imbis nga sa kasamok. Ang tingog sa mga kaobispuhan sa Middle East, usa ka pahinumdom nga ang kinabuhi sa tao mas bililhon gadzud kaysa sa gahom sa politika. Gisigundahan usab kini sa Federation of Asian Bishops Conferences sa ilang tigom didto sa Bangkok niining bag-o lamang. Ang mga obispo sa Asia nagpakita og panaghiusa sa pagampo og sa pagpanawagan sa kalinaw. Dinhi sa atwa sa Pilipinas, ang Catholic Bishops Conference of the Philippines usab ni apil sa maong panawagan alang sa kalinaw ug sa hustisya. Ang mga leader sa simbahan nag-ingon nga ang kalihukan nagkinahanglan, ang kalibutan nagkinahanglan sa pagrespeto sa balaod ug sa dignidad sa matag tao. Kay kung walay pagrespeto sa hustisya ug kamatuoran, dali ra kaayo mosulbong ang kagubot. Sa ebanghelyo karong adlaw nag-ingon si Jesus nga wala siya mianhi aron wagtangon ang balaod ug ang mga propeta, kundili aron matuman kini. Ang pulong ni Jesus nagpasabot nga ang balaod sa Dios dili lamang ni sidya koleksyon sa mga sugo, kundili usa ka paagi sa kinabuhi nga nagpili sa kinabuhi, life o kalinaw, peace. Gipahinumduman niya ang mga tawo nga bisan ang pinakagamay nga sugo sa balaod adunay bili sa mata sa Dios. Unsay makutlo nato karong adlaw? Unang punto, si Jesus mianhi aron tumanon og palawman ang balaod sa Dios. Sa panahon ni Jesus, daghang mga tawo ang naghuna-huna nga siya nagdala og bag-o nga pagtulunan og bag-ong pagtulunan nga supak sa karaan nila nga balaod, which is ang balaod ni Moises. Apan klaro ang iyang pulo nga wala siya mianhi aron wagtangon ang balaod. Ang balaod usa ka gasa sa Dios ngadto sa katawhan aron magiya kanila sa hustong dalan. Apan usahay, ang mga tao nagtanaw sa balaod isip bugat nga obligasyon imbis nga dalan unta sa maadyong kinabuhi. Gipakita ni Jesus nga ang balaod adunay mas lawom nga kahulugan nga nagikan sa gugma sa Dios. Mao nga giingon niya, "Do not think that I have come to abolish the law or the prophets. I have come not to abolish, but to fulfill." Matthew 5:17. Sa binisaya, ayaw ninyo huna-hunaa nga mianhi ako aron wagtangon ang balaod ug ang mga propeta. Mianhi ako dili aron wagtangon kini kundili aron tumanon. Ang pulo nga tumanon, to fulfill, nagpasabot nga si Jesus nagdala sa balaod ngadto sa hingpit nga kahulugan niini. Ang balaod dili lamang bahin sa gawasnon nga buhat kundili bahin sa kahiladman sa kasing-kasing sa tao. Ang tinuod nga pagsunod sa balaod nagsugod sa pagbag-o o sulod sa kasing-kasing. Sa atong kinabuhi usahay tan-aw nato ang mga sugo sa Dios isip kana ganing limitasyon no sa atong kagawasan. Kanang feeling nato nga kung musunod ta makasamok,
makatuok, maglimit og dili maghatag nato og kagawasan nga makalihok ta sumala sa atong gibati. Apan sa pagkatinuod, ang balaod sa Dios na nalipod sa atong dignidad ug kalipay. Sama sa usa ka dalan nga adunay daghan nga mga signs, no? Mga timailhan, ang balaod nagiya kanato aron dili kita mawala sa husto nga direksyon. Kung ang tawo mo sunod sa kabubuton sa Dios, siya makasinati sa tinuod nga kalinaw sa kasing-kasing. Mao nga ang pagsunod sa balaod sa Dios dili lang ni siya obligasyon, kundi usa ka tubag sa gugma sa Dios. Si Jesus mianhi aron tumanon ug palawman ang balaod sa Dios. Ikaduhang punto, ang pagsunod sa gagmay nga sugo sa Dios adunay dakong kahulugan sa gingharian sa langit. Nagpadayon si Jesus sa pag-ingon nga bisan ang pinakagamay nga sugo sa balaod dili angay pasagdan. Sa mata sa kalibutan, ang gagmay nga butang usahay negligible o kanausay wala nay bili. Apan sa mata sa Dios, ang gagmay nga buhat sa pagkamatinud-anon adunay dakong kahulugan. Ang usa ka gamay nga buhat sa gugma o pagkamatinud-anon mahimong makausab sa kinabuhi sa uban. Mao nga giingon ni Jesus diha sa ebanghelyo, whoever obeys and teaches these commandments will be called greatest in the kingdom of heaven. Matthew 5:19. Sa binisaya, bisan kinsa nga musunod ug mutudlo niini nga mga sugo pagatawgon nga labing dako sa gingharian sa langit. Sukdon di ay kita pinaagi sa atong pagkamatinud-anon sa kabubuton sa Dios. Ang tao nga matinud-anon bisan sa gamay nga butang bililhon kaayo sa mata sa Ginoo. Sa adlaw-adlaw nga kinabuhi ang pagsunod sa gagmay nga sugo makita ni sa mga simple nga mga buhat. Ang pag-ampo sa matag adlaw, ang pagtabang sa mga nanginahanglan, ang pagpasaylo sa mga nakasala kanato o ang paglikay sa daotang buhat. Kini nga mga butang usahay tan-awon nga ordinaryo ra. Apan sa mata sa Dios, dako kayo ang bili niini. Ang pagka matinud-anon sa gagmay nga butang mao ang pundasyon sa pagka matinud-anon sa dagkong butang. Ang pagsunod sa gagmay nga sugo sa Dios adunay dakong kahulugan sa gingharian sa langit. Story time. Sa India, ang Catholic Bishops' Conference of India baguhay lang mipili sa ilang unang presidente nga gikan sa dalit nga komunidad. Kini usa ka makasaysayanon nga lakang alang sa simbahan sa nasod. Si Cardinal Anthony Pula maoy gituboy sa mga Indianong mga obispo sa India nga mo'y mangulo sa ilang Bishops' Conference o sa nasulti ko na gikan siya sa komunidad sa Dalit. Unsa maning Dalit? Ang Dalit usa ka grupo sa ilang caste system nga dugay nang nakasinati og discrimination sa ilang sosyedad. Ang pagpili sa usa ka leader gikan sa maong komunidad nagpakita sa prinsipyo sa dignidad o pagkapareho sa tanan. Sa iyang una nga mensahe si presidente sa CBCI, si Cardinal Pula, nagpasalamat sa Dios sa pagsalig sa iyang mga igsuon nga obispo o sa katawhan sa Dios sa ilang pagampo, sa ilang maayong kabubuton o pagsalig sa iyang pagkapangulo. Siya niingon nga iyang nadawat ang tahas uban ang pagpaubos. Nahibalo siya nga ang pagpangulo sa simbahan dito sa India usa ka serbisyo nga nakagamot sa pagpaminaw, listening, pagampo, prayer o hiniusang pagpamalandong o shared discernment. Ug may pasalig siya sa pagtrabaho alang sa panaghiusa sa mga simbahan sa India, sa panaghiusa sa mga Kristiyanos o sa lawom nga panaghiusa sa katawhan sa ilang nasod sa India. Mga igsuon, mga anak sa Dios, ang ebanghelyo karong adlaw nagauhag kanato sa
matinud-anong pagsunod sa balaod sa Dios. Ang mga sugo sa Ginoo dili bugat nga pasanon kundili dalan padung sa maayong kinabuhi. Kung atong sabton ang balaod nagikan sa gugma sa Dios, masayo nato kini nga sundon. Ug sa matag adlaw adunay mga gagmay nga oportunidad sa pagbuhat og maayo. Ang pagpakita og respeto, pagpakita og pagpasaylo, o pagtabang sa uban nga mga simple nga buhat apan adunay dakong bili sa mata sa Dios. Hinumduman nato nga ang pagka matinud-anon sa gagmay nga butang mag-andam ka nato sa dagkong responsibilidad sa gingharian sa langit. Magampo kita nga hatagan kita sa Ginoo og kusog sa pagsunod sa iyang kabubuton ug sa atong pagkinabuhi sumala sa iyang balaod, mahimo kitang instrumento sa kalinaw o gugma sa kalibutan. Hinaot nga ang kasing-kasing ni Kristo maghari sa atong mga kasing-kasing. Kini si Father Felmar Castrodes, Fiel SVD, ang inyong magsisibya sa maayong balita. Gikan dinhi sa Radio Veritas Asia, hinumdumi ang kinabuhing Kristiyano, kinabuhi sa pagserbisyo.